Oh, ayaw niya. Ay, gisukaan. Gidulayan akong biko. Sa mali, oy. Gidulayan niya akong biko. 1, 2, 3, come on! Guys, welcome back again to my YouTube channel. Yes guys, for today ay kakain po kami ni Ivan ng BIKO. Oh, guys, mukaon mi ni Ivan karon og bikong pinadukot. Pero dili ko sure guys ha kung mukaon si Ivan ani. Kay human na siya og kaon og Cerelac! Yay! O guys, mao ni atong BIKO. Ayan, bikong pinadukot. Si dukot-dukot. O ayan, biko. O. Kanawa guys, bikong pinadukot. Dayon, na ako'y Del Monte for season. Mag-snack ni guys. Uy, gigutom ko. Gigutom ko kuan guys. Tinakabutong nails. Nga lisod kay siya itaod. Muna, mukhaon sa ako og BIKO. Lami kini siya nga BIKO guys. Ang gipahimo ni sa akong mother-in-law guys. Special bikong pinadok. Ay ba no? Special. Lisod kay guys. Ay magkaon na permis iPan. Ngayon ko ba ha? Ilang sige. Kung nilaan ako ang pagkaon. Ni-apil ko siya kaon. Apil siya o kik-kik. Magbisaya sa takaran guys. Uy, proud Mindanao sa kuan niya. Kapag ko sige kuan ko sa Tagalog. Mahal, gutom ang kuan. Gutom di ko guys. Wow, Ivan is crying. Unsa man? Suko siya. Gusto siya makaon. Pero di siya kakaon. Excited. Guys, Balamit ko siya guys. Pinadukot. Ang bebe. Ayaw niya. Ay, gisukaan. Gidulayan akong biko. Isa man ni, oy. Ayaw niya akong biko. Tanawa, nagdulay na. Yung sa kabusog. Pero, tanawa uli ho kayo. Gisukaan niya akong biko. Kabito, no? Ano ba? Nagdulayan niya akong biko. Ay, ban, uy? Nuno ba? Gusto siya ka. Ano man yun? Uy, yun naman ni mo eh. Naan na dyan ang kinabuhi sa mama guys eh. Isod kayo. Kaon po sa gaso. Uy! Hindi ako mag-open sa kong juice ani ron, be? Naka-permis ako, abe? De? Pasan si Bibi Ivan, de? Ano man si Bibi? Buha na niya amahan. Nag-open ko, guys. Nag-open ko sa juice. Practice tag-open nga. Isa rin kabot ganito. Excuse me, Bibi Ivan. Okay. Ano ba? Imo na birang gisukaan. Dulayan na niya. Ay, sura ang dong. Dong. Saan ba yung dong? Ay ba? Ay, isa ba? Nagkakaon sila. Nagulog na eh.
Hindi dong, paling kamot nyo dong. Usan mo na. Igo man dyan ron sa tinidor ba? Yaman dyan bata rong hilak ba? Kay, kuwan kay nga bata eh. Stop na, stop na. Bebe. Ay, na. Sumin na, tapos mamakait. Ha? Sumin na, ha? Uy, ako na. Kaunan niya ako kamo. Ay, no, babe. Lami kayo siya nga boy ko guys. O, sa taga-iligan ra, pwede mong order ano yan. Lamit yung sagot ko na si Dul and Ivan. Ay. Na? Tando ra ba yan? Tando. Huy, naunsa. Hindi ko alam din. Ang hindi okay, Dul. Ayan na niya. Dito ka niti ko. Dito sa kaniti ko. Mukha guys, ako na. Mukhaon ako. O guys, pinadukot. BIKO nga pinadukot. Lamig yun siya guys. Nag-jacket ko guys. Uy, kay gitugnaw ko. Lamig niya siya guys. Kung naon tayo kape na, kape din. Kape. Okay, aso yun. Kape ito nga itong kopi ko black. Lamig ko siya. Ano na buko? Oh guys, lamig ka siya pagkalatik guys. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. I've got no makeup. How do you look so fine? Bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Bilayan naman yung BIKO ha. Buko mo? Buko na din. Crying baby. Katubo na siya guys kaya isa na oras karon mga. Kasi mga oras karon di. Tubo siya. Gusto niyo ko guys. Bagal pa. Kaya ako yung akabugaw. Anak. Bisa eh? Nakita ninyo? Pwede na siya guys. Hindi ako manyapon. Pero ako kaunong. Nakabusog lang. Ngayon, lamig siya. Sakto na po siya katamis. So, BIKO pinadukot.
Yes, guys. Humana ko kaon, guys. And thank you for watching. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you, guys. Bye. See you on my next vlog. Bye.